Kabiyanan kang Agosto tuig 2021, adlaw kita karon kang Miyerkules. Maga pangalagad kita mga kabiyanan sa sulod kang sangka oras hasta alas 9 sa pagdulong kang mga balita, mga informasyon kag mga issues nga aton kitawan banwa kapag tamad sa aton kadya nga pagpangalagad. Ang mga mainit nga balita sa kanyang madriyon. Diyan kita magasintro sa ginmitingan balik ta sa ating pagpalagad, mga kabiyanan, sa ating palatuntunan. Kaya may nanawag emergency. Nasaglad ang hambal ko. Dali lagi. Nagkakaraming ako dyan sa stasyon. Okay. Balik ta sa ating banwa nga pagpalagad sa palatuntunan. Ang sabat sa likod ka maisyo kag ang mga balita. Mga kabiyanan, kadya nga adlaw, maumpisagid sandig sa nagwa nga resulta kamiting kang provincial IATF province-wide. Taman ka istikto ang travel sa tulad, no? Taman ka istrikto ang travel sa kadya nga mga tiniot. Why? Kay kinahanglan mo kung mag-travel ang travel pass. Prasbi maglibot-libot kas banwa, mataogid banwa kang travel pass manang barangay. Under ECQ mo jak to natabo man. No? Bakun ti under ECQ province, gin-restrict lang ang travel. No? Kag kon agto ko sa ibang banwa, kinanglan mo kad mo pagid secure kang travel pass, i-issue kang municipal mayor, no? Tapos si sokra mabual kas barangay kang certificate o kon clearance, daran mo municipal health kag ang municipal health amora mamangkot-mangkot ni mo dyan anong travel mo to, no? Kag isa ka to sa alkalde, kay mayor, example, no? Kag amora na pag-issue kang travel pass. Amora ang proseso. Garing ati ang nagasecure lat na banwa kang travel pass, kag dapat magasecure. Amo ang bagkan ti apor. Ang mga apor lang akon authorized person outside residence. Ang diyang mga doctors, ang diyang mga medical practitioners ta, men in uniform,
abay mga kabyanan ang mga drivers, ha? Abay ang mga negosyante or ang delivery ialawran kang essential goods and medicines. Ang diyang mga bulong, mga pinalangga nga tang pramati, pwede ra i-alaw. Mga kabyanan, okay? Amora ang i-alaw mga pinalangga nga mga tag paramati. Ha? Mga kabyanan, ang hindi makonsider nga apor, amo gidya ang kinahanglanon nanda. No? Mga pinalangga ta paramati. Di may iba kadya nga reactions, no? May iba kadya nga reactions. Raad mga kabyanan, nga gintawan anay kang mga darwa, 3 kadlaw, blawr 4 kaplaso nga after nga na-approve nanda, mauna bla na yung announcement. Nga let's say for example, prior sa implementation, may dyan anay mga pirakadlaw nga information dissemination, agad ang tao nakapreparar. Kaya may mga transactions man gid biabi nga na materialize nanda, nakaschedule kadyang adlaw ko sa rumaan, gulpiada lang banwa, ha? Gulpiada lang, ha? Hindi rin pwede. Ha? Kaya may akin nga mga example sa side ko. Naitsuron ta na kahapon ang biyahe kang mga construction materials ni mga problema dyan mga kabyanan. No? Maka problema gidya. Ha? Nakaschedule rin ka dyan kang surumaan. Ang example hauling, di ko mag-amo dyan na implement lagi-lagi ti. Ang naplano, mura ka kapreparar. Ha? Ang napreparahan mo ta na, gulpiada lang, hindi matabo. So, balik naman mga taho. Balik naman ang, ang problema, kay kung nakahalin, budlayans na mag-uli, kay kinanglan gin travel pass. Tamaan ka dasig nga raka-raka kang time nga naglipas nga wara ginandaban wa abisuhan man gid biabig paghimo ka po implement lagi kadya. Tay may mga schedule ron iba banwa nga mga obrahon nanda taman mabik importante. So, tay mga gapamangkot iba dyan sa mga construction sector. Ha? Makabiyanan ti ang delivery of materials ti although kauna gina-allowed na ran. Ruti kun implement na kadyang ginistoryahan na kapon, basi magka-problema ang delivery sa kadyang adlaw, i-reconcile pang mga plastada karas dalanon. Ha? Mga kabyanan. Ang purpose rin yan, sindihan natin tanan-tanan, ang purpose ko suno sa national o provincial IETF natin mga kabyanan, agad, hindi magrapta ang Delta variant rugya sa probinsya kang Antique. Nga ginakabig karon rugya sa probinsya kang Antique nga variant of concern. Kay highly contagious. Mga kabyanan, istoryahan tara karon sa aton nga pagpangalagan. Sa piyak kabahin mga pinalangga nga tagparamati. Umpisahan tabi kadyang panawagan, no? Go with me sa panawagan nga dapat ibasura ron ang RT-PCR antigen test. No? Why gidyaban wati igo kag sa iba nga mga hospitals even outside of the country wa ay jaban wa gina-consideran agad madeterminar regya kadya would be the basis agad madeterminar kung ang tao positive sa COVID or negative. Sugot ka mo sa panawagan ta, kita sa media mapanawagan ron nga scrap per diyang antigen test na ginahimo. Because for me, depende ninyo kung paano nyo jaban wa i-consider, interpretaran. For me,
This is a sort of money-making. No? It is a sort of money-making. Correct me kung sala ang aking perception. Because even the doctors are saying now nga tanan nga blatian, basta may pagbanag, may mga pagsakit, may mga kirot, may inflammation, mga kabiyanan, isubject ka sa antigen test, you will become automatically positive of COVID. Ha? Tisugot ka mo sa panawagan ta? Ay kunura man lang gali dyan tipiho, mga kabiyanan, ng tao ng positive, positive gidman sa COVID, ang nagpositive sa antigen test, tiginahin mo dyan for what? For the purpose of what? We will going to protect the interest of the negosyante. Ngagahimo kadya mga kabiyanan. Ha? Kagang pamangkot ta karon andot hindi dyan may muan kang gobyerno kang midyos ang di basura niya. No? Daw hindi ko malabot sa akin matengkad it panguna-una bisan pasang karon ta pa. Kano tuyo ka dyan? No? Garilay kita sa antigen test tamtang wala ta gina pa-operate ang mga molecular laboratories ta, my goodness. Ha? Ngamot na dyan matutod maka-confirm kang mga nagalibot kag ang gina-restrict na nga positive. Dapat ang i-restrict ang matutuod ng positive. Kung pwede lang hindi ta ma-restrict ang tong mga ginapagwa ta nga positive pero bakit ti positive, dandot i-restrict ta kung hindi malanggali banwa confirm nga positive sa nas-COVID. Hay ang ginbasihan ta lang antigen test nga tam-an ka sala kag hindi hindi accurate. Ha? May mga test kita nga pwede mo on para mangin accurate na barasihan ta because we will nag-imponer kita ka protocols. Kag sa pag-impose natin kang mga protocols, health protocols, may kakibat nga perwisyos taho. And yet, we are using klase kang pamahagi nga tamaan karayo sa tigi. Mapasitive na tao karon sa antigen test, i-restrict mo, hindi mapabrawan 14 hours, hindi ka pangabuhi, gutom, uraman ting na yuda gobyerno. You see, grounded. Example na disgrasya ka banwa. Gabanag tara lawas mo. Parang init ka kay kung na disgrasya ka banwa di. Natural. Bisan gani ang dugo mo, ang blood pressure mo nagataas ka rin. Ti ko ni antigen test ka ko ba wati. Masa mangin positive kagid. No wonder nga ang ginlabo, ang ginbono, ang nadisgrasya sa motor. Bisan ora ti COVID, i-antigen test mo, positive gid. Positive gid ran. Di ka panawagan nga kita banawang hindi ta doctors, how much more ba doctors? Ang pointa, nga ti, may knowledge kali sandar gya kadya banwa, nga tanan lamang ginasupre nga sakit kang tao, pwede mangin positive basta kasupukan at the time nga nagpa-antigen test ka. Dandot nga nasige pa ya. Kang rasunan dati, amura kulo patakaran kang Department of Health. Mga kabiyanan, dandot ang taga-Department of Health kinasige na dya. Kisa makapinsar ta banwa nga basi negosyo dya. Idumdumabla banwa pira baydan ka taho. Kung amo dya tiguyonon danda. Perwisyuan mo pa baydan mo pa ura malat piyo resulta na. Soryahan ta dya karon kay umpisa ka dya, manawagan tas gobyerno. Ibasura rin dya banwang antigen test kanya urat polos. Una-una banwa, kung turukan ta, urarda antipolos, hindi accurate, gindugangan ta pa ubra kang taga-gobyerno. Why? Ti bangad nga nagpositive sa antigen test,
Ti kung gustuon ka pamilya mapa-admit ra niti. Positive ron to sa antigen test mo. Pero actually, sino tabi ni bang pinsar nga? Positive ron to. May COVID rin to. Tega ubo, katrangkaso, ginailanat. Sintomas pa ka COVID. Ti kung ikaw banwang natangda nga pamilya kag biktima, mapa-admit ko sa ospital. Titlad ka girnotak ospital. Saka mga medical practitioners. Tinagtao ta problema pa sa aton gobyerno. Gobyerno nagka-create ka problema, sandaman nagabaga kang problema, bangod sa problema man nga sandaman mismo ka entertinar. Nagbaratang obra, bangod sa antigen test ka resulta, kang test ka ran positive ka, tawaan ta obrang gobyerno, i-isolate to, himo gobyerno ka isolation facility, ga-isolate kak taho, nga bagkad positive. Magtuto taga health sa lugar kang nagpositive sa antigen test, ipasiguro gid nga hindi dakwa, pabantayan mo pa ka pulis. Ti sobra kraka kobra, ano bi kung eliminator lang ang antigen test niya? Go on laboratory or confirmatory test. Problema kang confirmatory test, taragya santike, wa ay nag-operate sa gyapon. Pero ang announcement kan o pa kuno nag-operate. Mga kabyanan, kay tutuod lang, sobra ka-wide kang problema, ginatao kang diyang antigen test. Amura nga matahot lad, bisan naga-uboron, ginatrangkaso, gapranakit lawas da, nagabalik sa naspinsar ka una nga, kang wala pa COVID to, trangkaso, mlanda, iba ganit, tagdaroks mana na yan. No? Ay, di ko ginatrangkaso, ato, bakan makaut-positive, ano mapa-antigen test ka dyan? Mapasitive ka, gid mo? Ti sino gambal ka ran? Ibaro talang banwang hambal ni Dr. Syok Abira ka Provincial Health Office, sa interview ni Boss J. Sirodo, nga bangad ko no sa patakaran ka Department of Health, ura sandat may mo. Ura sandat may mo. Tiyang pamangkot, accurate na lang antigen test. Hindi. Bisan ka bonggo lang ulo mo, spader ka dyan, wagin burbonggo, mula manginit lawas mo, nag-uyoy ikaw, pa-antigen test ka bladayon, positive timos COVID kan. Prasmi nagsupukar or ser mo kapag nagtutnai mo kung anong pastada. Nagtukar uric acid mo. Nagtukar UTI mo. Nga kung imnan mo miracle oil ni Ruming Antonio, mabual mo lang. Yan dat magtuti mo sa ospital, kang bayad to kalinibo. Kang deklarahan na ka nga positive sa COVID, perwisyoan pa pamilya mo, ay sulit na pakaw, sala pa. Diba, urar lagag to? Gapak oribang lang sa balay daw, urar ka pa ospital. Mga pinalanggata pramati. Storyahan ta dyan ron sa pagpalagad kay umpisahan ta dyan banwa sa ating programa kag mangin province-wide ang kampanya ta parawagan ta sa gobyerno ibasura ang antigen test. Oras sa ating pagpalagad na alas 8:20 sa ating palatuntunan, mga kabyanan, mga baliktas dilig lamang magbuhay, pagkalipas lamang, mga pilangga nga mga tagpramati, kang piraka, importante nga pahibalo, paliyog mga kabyanan, standby! Ang oxidants partner, mga reactive molecule sila nga nahimo sa sulod sa lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sa protein, DNA kag lipids. Dili man dayon partner nagakinahanglan ang lawas ta sa antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sa oxidative stress. Vitro tablet partner, ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang indik balancing nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang dada.
Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sa hatlo kayang po. Sus, naga-iga ka na dayon mo. Vitron tablet. Amo gani partner nga dapat magtumargid sang Vitron tablet. Kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants. Ago nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika. Life Extension Vitamin D3. Ako pala si Adrian Dayon. So ako bilang isang business development officer, I personally recommend Life Extension Vitamin D3 sa mga kaibigan ko. So when I tried Life Extension Vitamin D3, doon ko na na-feel na malaki na talaga ang improvement ng health ko. 5 years na akong gumagamit ng Life Extension Vitamin D3. Nung nag-research ako, more than 40 years na pala siya nag-exist sa United States. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Kag para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors, magkanto lang sa Fournier Street, San Jose, Antique. Maayong nga balita sa tanan ng mga nag-aalaga sa kasapatan. Kapareho sang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga may yara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok ng pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. Kings Vita Plus Animal Feed Supplement. Mayara siya ng multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog. Ganado sa pagkaon ang inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung Kings Vita Plus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang Kings Vita Plus mabakal sa mga masunod na poultry supply didya sa Banwakang Kulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa mga poultry supplies didya sa probinsya kang Antique. Oras ba naman sa ating pagpalagad alas 8:23 sa ating palatuntunan. Gaymaw sa ating pagpalagad ang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule, amo diyang kapsula nga gamitin nyo gid. Hanggang hindi kamo magbalatian. Kag amo diyang kapsula nga ang tanan nga sobra sa lawas kinabuhinan, ang tanan nga kulang sa lawas kinadugangan, nga mga vitamins and minerals bla, para hindi magbalatian ang inyong nga lawas. No? Maggamit kang Evergreen Herbal Capsule. Immune system booster kag ganami pagid ang inyo nga resistensya. May mao sa pagpalagad ang Elas Bike Shop. Ang Elas Bike Shop napahamtang sa barangay Lamputeng, Kulasi Antique, tanang nga klase ka bisikleta. Haragyan mabakal, kompleto kag barato. Mga kabinan, bagsak presyo sa damay dyan. Kag tanang nga spare parts, dyan man mabakal. Okay, dyan ka magto sa barangay Lamputeng. No? Gaimaman sa pagpalagad ta ang diyang si Mayor Jerry Nicor kag ABC President Bobby Nicor kang Banwa kang Barbasa Oswag Barbasinyo is birami necessaryo may pagulikid-gid sa mga konstituent sa Banwa kang Barbasa. Papa Mike Felber Medina, no? Felber Medina, amo diyang mabinuligan kag mabinugnohon nga klase ka ISB member sa Banwa kang Tibiao. Amo man si ISB member Bibok Waldin Lim. Si ISB member Bibok Waldin Lim nagako ng mayad nga legislasyon dalan sa kauswagan kang Tibiao Antique. Rogya sa Kulasi, mga kabiyanan, gay mao man ang Omni nagapligya tanan nga hardware items, construction materials kompleto kag barato. Ang stocks na direktagi dali sa Metro Manila. RL Cycle Parts, ang RL Cycle Parts, mga kabiyanan, rigyan sa bulangan nga daan sa Barangay Sentro Sur. Kung magbakal kamo mga original parts kang inyo nga mga motor, rigyan gid kamo makapili. Tabilya, mga kabyanan, electronic shop, no, and repair shop sa likod or sa kilid lang gid, sa kilid, no. Kang Barbasa Co-op sa Banwa kang Barbasa, tanan nga mga appliances nyo dito gid pwede ninyo i-pa-repair. Gabaton man home service. Gaimaos pagpalagad taman ang Jang Julius Paint Trading sa Banwa it Kulasi. Tanan nga klase pinta mga original kag ang mga pinta mga kabyanan nga kung itimplahan ni Migo Julius mabuol gid ang kolor, agto kamo sa Julius Paint Trading. Amo man ang Sign Race Advertising Incorporated,
ang sign race, dyan ra napahamtang sa sentro poblasyon, no? Tanan nga printing materials, tarpaulin, t-shirt, printing, mag-printing, stickers, kagiman pa, mo, paraplex, billboard, signboard, kag minoboard. Sa kapon si Tol Binja Polinar ang manager. Alas 8:26 sa atin barang pagbalagad. So, kung umpisa ka diyang adlaw, mga kamyanan, may border restriction rin. Ha? Hindi karon makaagi kung wara banwa it travel pass kaw na i-issue mga kabyanan. Ano ang purpose? No, ano ang purpose? Ang purpose agad malimit ang travel kang taho. No? Malimit ang travel kang taho. Hay darwam lang dya kasi mana banwam pisa ka dya. Ha? So isip ka mo darok sa mana pisa ka dya. Amurang effectivity kang no trouble, no travel pass, no trouble. Apor lagid ang ginapasugtan. Ang rang membro kang medical sector, gabligya, kagadribal bolong, mga men in uniform, no? Ang mga driver pwede taran. Mga kabyanan, ang bayang pasayro daw si Sagan managuro ha? Kung magpasano si mula rang pwede, no? Ang iba maliban sa apor, hindi gid pwede. Ang mga public officials lang pwede man, no? Pero kinanglan may travel pass kagid. Ha, okay lang kung sa imo banwa kag libot-libot, urat problema, pero kung sa ibang banwa basi hindi na ka maunor. No? Kung ikaw bi barangay kapitan, barangay gawad, hindi mo ka pwede ka travel unless otherwise kung ipakita mo nga may official travel ka. No, isbi, vice mayor, mayor, no? Pero mayor dyan laban na kalusot dyan bisan sa mga boundary checkpoint nga bisan ura pati official travel nga ipakita mga kabyanan. Nga certificate sa atin mga kapulisan. Iti daw kilalat na ka mga tanan-tanan niya nga mga kapulisan ang kung sino mga mayor sa tiki. Na amo dyan mga kabyanan, no? Agad hindi magrapta ang Delta variant COVID virus, no? Kag bawal raman ang imnanayo, baw. Mabalik raman ka dyan, bili ka whiskey makbiyanan sa tagot 200. Kaya bawal mga tiyangge, mga tindahan, magligya, kang makarabag ni rimnan, pwede palusot. Orat limaw, busay man niya gyapon, no? Maabot tayo marang tanan-tanan ng mga tindahan, maubusan na kakuan. Hala-alang naman hindi pagligya, mga palusot, ipalutson lang, ipis lang, pwede taran. Di ba? Hindi na ran, kabiyanan, bro, kamo nga naga-inam ko, pero mo hindi lang mo magpakita. Bao, kang gabaligyanay, banwa ka irimnan, ura giti ka sa paktaba, mantahim lang karon. Mga 3 kadlaw lang, mukon mga sakasimana. Pati langgaw niya, pwede tao imnan. Mga biyanan. Kaya ang tiki karon, ginakabig ron, nga high risk area kang COVID. May mga pagsaka, banwa kang kaso mo. Sa record natin, dapit na lang kita 1,000. Gabasi taton ka report kang DOH Region 6. Bisan ang ginagi lang nandato sa antigen test, pero sige lang. Mga pinalangga nga tapramati, okay lang. Man mo ka pinaburot naman banwa ka. Although ati may dyan, gidman banwa nga positive, gidman man tana.
Pero iba dyan nagpositive hanggang sa antigen test, kabay pa nga wala nang daging isip. Pero kung abay gid sa isip, ate, bahala ra ka mo sa figure nyo. Ha? Mga pinalangga at permati. Ano man? Ha? Daw ginamuha malang man ng gobyerno magyabanwa mo. Tutuod dumdamabla. Ha? Prasantiki lang. Gindeklarar kang DOH nga high risk area mo yan nag-aksyon man ng aton mga provincial official. Ha? Badlayar ko kita mabasulan ha? Kunanda, meeting ta. Kamor diyang resulta na. Ha? No travel pass. Ha? No travel man. Amo man diyang problema. Kay kabarata ang mga ginahimo kang gobyerno. Pero ano ang bala may although nga ti pwede tambalan nga ti COVID is real, no? COVID is real. Ti ko turukan mo man banwa ang realidad kag ang tutuod nga balita. Ang nakaramatay malang man puro malang banwal luya immune system nga malaam, di ba? Ti medradi kung tanan nga malaam tong luya immune system na nag-COVID gito ang kinamatyan. Di ba to hindi man, di ba? Di ba doktora Espanyola diyan sa may Tibiao? Oh. Yang pamangkot, although kapati nga COVID is real, no? Diya tatans figure mo. No? Kisa gani ka kung iba pa nga ti, although may variant, ano dyan man nga variant dyan, hindi taman makita dyan, tuod man bla dyan, kung hindi may dapat ay worry bla ka dyan, ti. Kung matiant lang ang gobyerno nga aksyon na luadlaw, may worry kita, ti. Ang gahambal, Department of Health, no? Ganyan punto tamo niya ay. Gambal gani ang agencies nga concerned gid sa diyang problema, Department of Health. Ang punto tamo dyan, may dapat tablay worry. No? Ang punto ta nga kung may positive, so be it. May positive COVID, i-restricta. Pero sa numero nga dya, nagakaangay bla dya kung hindi. Kay sandaman banwa gani nagalinabugay dya kang figure. Ay ang ginabasihan da kung takay na, morgani kampanyahan to pisa ka dya, ngay basura dya antigen test. No? Bala 800, sa antikila 800 kid man matutuod nga COVID ba positive? Malay mo ba si 400 lang? Hay basta banwa kuno nga positive ka sa antigen test, italihan dar nikaw nga COVID positive. Makarga imo numero sag natali da banwa kung pilar positive sa sangka lugar. See? Tibisan beken pa dyan mga tutuod kung makonfirm lang na dyan, iba dyan, hindi magpositive sa COVID. Ito ang ginbasihan na antigen test. Kung makonfirm lang man raad dyan banwaraan, kung nagapangsyon mayad kag raka ang confirmatory laboratory ta. Na? Makabihan, kag makakater kang big volume of suspected COVID-infected person. No? Basi madi-congest ang naga-landing sa ospital. No? Iba dyan guro karan ga-landing lang dyan right. Ibangad nga may antigen test na positive sa COVID. At na, bangad na hadlak, mapadmit lang. Actually, ha? Ang available man lang banwa nga bulong ginaresita dyan, antiviral, antibacterial, no? Nga mo man ginaresita kung ikaw banwa na trangkaso kang wala pa ang COVID nga. Ay raad kung nagagana mga laboratory ta, kang amura adya tutukan, basi may dapat na wara i-worry. Basi hindi mag-renot ng hospitals ta. Basi hindi magtuman ka overwork mga health workers ta. Kag pati otoridad ta, nga sa gibantay, kag agtotos sa kalugar, kag ikunoon nga, hindi mo dyan magwa, ang kudala naman, butangan naman dyan checkpoint. Ha? Kung baga banwa nag-rubrahan ta, bangad lang sa bagay, hindi tagani banwa makonfirmar.
Pira balasa natalit lad nga positive sa antike nga ginabay tala sa tali nga ang ginbasiyan ta antigen test lang. Ha? Mga kabyanan, umanon ko sa paghambal. No? Umanon ko sa paghambal. Mismong taga-provincial health office, kagin confirm ta sa mga friend man sa ibang nga pungsod nga gaobra sa mga hospitals. Nga rigto sa anda nga pungsod, why tandara nagagamit ka nga antigen test kanya Ha? Ay ti amo gali diyang rason. Bisan lain-lain gali imo ginabatyag sa lawas basta ka supukar. Kung ipaidalam ka sa antigen test nga niya, pwede ikaw banwa magpositive. Ti pira gali ka matao tong lain guro ang anda ginabatyag nagpositive lang ginuhulog trang tanan-tanan sa COVID virus. Ha? Kung balikan ta basi ang mga napiktuhan sa naglinlain nga balatian nga kang wala pa COVID, may ginatali-tali ta nga nga tao nabilong sa tibihon. Hanyang tao may hepatitis. Hanyang tao ga banag tuang atay na. Hanyang tao magbanag atay mo noy i-antigen test ka o mapaswab ka o mapositive ka magyapon. Diyan nga tao ga banag heart na. Hanyang nga tao ga banag tinain na ga bahal tutunlan na ga banag. No? Ga busag unto na. Busag unto mo noy. Mapantigen ka o positive ka gyapon. Yang mga na-record ko na nga wala pa COVID, kasi ura arte na-record nga mo diyang ginabatyag ibang tao. Bangad nga ti tagkurupit kaya banwa kag pandemya kaya amor lang diyang inahana tanan-tanan. No? Mga kabyanan. Ti andot hindi pwede basura dya. Hay bisan sino lang nga doktor gambal nga bisan ano ginabatyag mo, ipinalam ka sa antigen test, positive man ka gyapon. Andot nga ginasigi nyo dya. Amo dya ginalingin ko loko. Sino nag-impose ka patakaran nga dya? Kung isyok abira kang provincial health office, ti amo dyang patakaran mga kabiyanan kang national government pinaagis Department of Health. Ti damdamabla kung ano gina-create ng problema. Kung nag-positive tao sa antigen test nga bisan iba bagkat ti COVID, mapawda admit sa ospital kundi raka obra nga doktor, naga-overcrowded ospital ta. No? Ti sandam lang otoridad nga nagadetermine kaya makahambal nga positive ka sa COVID. Kakundi ka man magpati, bisan bagkat ka positive, piritan naman ka gyapon ti gobyerno gimpuner mong kang pulisa or pulisya. Makaresist ka? Ang atin lang punto, nga kung hindi accurate ang antigen test, hindi nyo rin pagpadayuna. Ipanawagan tang scrap ranan. Hay bisan ang gobyerno nagahimo sanksyon, naga-impose kang health protocols based on that. Gusto ta magtawhay o rubrahan ta, makati mo gadagsa tao sa hospitals. Nagpa-admit kay gusto niya ipa-admit. Kung sandaman ang pamilya gusto magpa-admit, ay ti positive ang findings nyo, kag gina-tolerate nyo man, kag gina-acknowledge nyo man mismo sa health department nga mokran, ti amor gagatdak hospital, ti sino nagrako obra gobyerno. Ha? Di ba? Itap tang pulis. Agad magbantay. Nagrako obra kang pulis. Perwisyo balik sa gobyerno. Tawaan ta obra mga barangay officials. Nag-home quarantine to si Juan de la Cruz. Hay nagpositive sa COVID sa antigen test. Tawaan nyo obra barangay. Ngang kung tuod nga pag-analyze ta, daw ang ginaproteksyonan yung lanyak diyang negosyo. Kang antigen test, kag kamo man dyan nga naga-officiate karan, kag
gamit ka ran. Ay ti makontinue ka panukot tinyo mo. Niya ko libreran, mahal pa, hindi pa piho ang resulta. Ha? Ti because of patakaran kang Department of Health, tumanan ta bisan banwa nga daw hindi nakakangay. Ti gobyerno mo. Ano may imo mo? Karon, nadisgrasya ka dyan sa motor. Kung mag-amura argumento kag explanation nanda sa medical, nga basta nga may inflammation ka nga ginabatyag, tigarinit lawas mo eh. Rakagas-gas mo. I-antigen test ka, positive ka, te, alang-alang ka mag-recess na ginaknalit siyang Department of Health ang antigen test. Sanura ka man to ti COVID, na disgrasya ka, te, nagpositive ka kra. Rigyan sa test na. Ano mimo mo? I-isolate di ka. Oh. Ti sino nagpadugang obrada sa andaman? I-home quarantine da ikaw. Advice sa barangay, bantayin yan. Sino nagpadugang obrada sa andaman? Ha? Mga pinalanggat ang pramati. Oh. Ti ko dura mo lang galit ti polos kag hindi accurate ang antigen test. Kung di basura ataran. Ha? Kag di may iba banwa nga mga medical options nga pwede mangin accurate ang aton talihay kang mga positive. May laboratory ta nga i-confirm whether or not positive riya or hindi. Wala taman banwa ka pang hindi kung kinanglan gid man i-restrict sa kalugar. Ay ti kung i-restrict mo bangod sa hindi accurate banwa nga talihay kang numero kang COVID victims kang positives. Pirabla ka tao hindi ko bram gutman. Di ba? O karon may restriction. Nga obrati mo to karon sa sakabanwa rigto construction site nyo. Ti adlaw-adlaw man ka banwa mabuol kang travel pass. Na? Mga kabiyananti karon. Kung ang barangay karon to hindi magsugot nga ang taga-ibang barangay matiner niya. Kundi obra kang taho na perwisyon, di ko bra ulat ngita. No? Di may mga badwigon ipikta ng tanan ang sala mo. Nagumpisa lang sa sala ang antigen test, nagbadwigon ipik. May badwigon ipik, ginipikto sa komunidad. Di high risk ang antike mo. Area, high risk area. Rakga kaso ka kubit. Ngangin basihan ng dangalig text. Amo antigen test. So katali ta, kakuno positive, pero bakanti, aktual nga positive. Hay koon nyo man, tanan nga blatian, basta nga may nagasupukar, kag dyan sa pagsupukar, karayahan tabla, sa pagsupukar may nagswalo, may namaga, antigen test ka o kung man ni Dr. Syo Kabira, positive giti mo kran ha. Ti kung kita ba, nuwat na parikomendahan ti, sige pati niyo. Ti ang rason gilang ni Dr. Syo Kabira, ti wanan mo ray amorta karan lis babaw na. Ay, nako. Daw maumang ka sitwasyon ta. Ha? Tanda man na-create ka problema da. Daw ka pinakpukanay, tamlang Nick Martillo, solo ta. Raka na gurumit sa obra, raka na gatman, bangad sa obra. Nga ibata na, bangad sa, bay, kung negosyoran, naga-income na sandabi mo. Ha? Kapin pa yung ginimuhan, nakapatakaran niya nga. Basta kuno ma-admit. Ito siyempre ko ng tao, antigen test lang. Unon ka gobyerno, ops. Hindi pwede nga, kwan. Inaknalis ba ka gobyerno, kang health department ang antigen test. Te, kung kapinsal ka nga positive ka, ay ka ubo ka, ginatrangkaso ka, ginalanat ka, mag-hospital ka. Di may patakaran ba nga kung ma-hospital ka, kung ginatatap ka, kang
medical personnel rin, entitled sa PhilHealth benefits. Ang hospital, doctors, makabinan bahal. Ay, nako. Kaya kang gunumpisa nga, premium-premiuhan rin na raka-raka na positive. Mura nga nagamit sa antigen test para nga kunuhabi, kag-i-adapt ng result. Mura mo lang lit siguro. Amura brasihan mo, siguro, amura brasihan mo kag-test. Sus Maria Josep. Amura hindi ka sigurado, amura brasihan mo, agad, i-determine mong tao whether or not kung positive o kung negative. My goodness. Kaya mura kita mismo may initiate sa gobyerno. Manawagan. Kita nga tao tingab sa panawagan. No? Nga ibasura ang antigen test. Sino makomporme knaken nga manawagan nga umpisa kanya pangabayan ng gobyerno kung ano niya kabuangan ibasura ang antigen test. Una-una kang naghambal kamo mismo naghambal nga urat siguro dya. Diyan kita nagumpisa ti gali. Uralit siguro dya. Taga health department mismo gahambal sa lokal nga urat siguro tanang antigen kagti na probahan nun eh. Piragin positive nanda sa antigen now, piragin pidalam nanda sa antigen gin-restrict da, gin-isolate da, iba to nga nagpositive sa antigen nagpa-hospital gin lang ron bro. Ti hindi ka recess nila anat lang. Ay ti gina-acknowledge man kang health department kang gobyerno tamo ang test nga ran. Nga kang nagawa ang confirmatory negative. You see? Negative. Kung baga makabayanan, kung nagakirnabo man sa tulad kita, na naglabot sa punto nga may restriction, nagkargat man ribay, bisa sa travel, hindi ka travel, hindi ka obras piyak manwa, ay kinanglan travel pass. Ang bagkanti apor, hindi ka gawa. It's because sa gatad man kung isa kung i-analyze ta ka Department of Health. Di sino sa agi katali-tali dyan nga ibisiyan nyo ta antigen test lang ako kamuman kagambalan nga high risk area ay nagsaka kaso ka COVID purang tong numero nga ginaisip nyo urat siguro to piratok to basi sobratok to sa 3-4 ang negative wala taga koon banwa nga COVID is not real. Pero dapat i-accurate nyo banwa ang inyo figure. Kang mahimo ra pinagi sa pagkandak kang paggamit kang accurate na klase test. Ang problema dyan sa atin sa health department sa Pilipinas, kay kung sino lang banwa na karon may kaya nga supplier nationwide, mag-produce kang amo nga pwede gamitin sa amo pandemya, i-allow nanda. In return, banwa of money. And will be part of syndicated na klase ka sistema. Tao ta nagasaper. So be it kung real ang COVID, urat problema, ako mismo kapati nga tuod. Garing tinag-overacting rin natin, banwa ginahimo. Hindi tani mamanaan kung gusto nyo man niya matabo ang pandemya nga jay. Ay kamo man nakamaan, hindi glad accurate ang naisip nyo. Basi nakamaan kamo ka dyan nga, gamay lang tutuod nga positive COVID just Pilipinas, garing ti. Bagad mo dyan sa tima, gina-adapt tara, mura raka. Tikita nyo, bisan patakaran nyo daw, hindi nyo implement stricto. Ano gib lang tuod? Ang akin lang tanadvice taho, improbahan nyo lang immune system nyo, kagkun kaya nyo, makabianan, kagapatik mo, urak mo datkan, imni nyo ka mga herbal nga antiviral.
No? O di, kaya pwede tamambal sa tao, bangad kapati, matatan nga real ang COVID. Kung maglagaw, be responsible lang. Hay malay mo basi, banwa may mga COVID, gidman nga real na nga pwede ka piktok ninyo. Gambal tatan ka nagyapon. Ang atin lang, na hindi lang bala paglaktan kang dinamak bala nga klase negosyo sa sistema kang pang-implement kang mga health protocols. No? Do anong imponer ta ka matutuon nga health protocols tapos gamitan yung lang antigen test nga sala. Ano ba? To make us worry? Adlaw-adlaw na lang pang ginawi ta aga antes na maturog. Antes na maturog worried ta. Mabugtaw ta worried ta naman about of our situation. Aga, hapon, igma. COVID sa aga, COVID sa udto, COVID sa gabi. I am one sa nagambal nga COVID is real, but dapat hindi ta makita man bla. Nga daw ginalangulango ka gobyernong sistema ron. Nga ang taga Department of Health daw kabula-bula man lang natin. No? Pira sa mga positive sa bilog Pilipinas, kinbasihan ng antigen test tao nga ginabay na stali. Amorya guro nga hindi malikawan nga tamaan ta karake ang tali kang COVID sa bilog nga kalibutan kag bisan sa Asia nga dia tamaan kita karake because of inaccuracy. Nga test di bla tipinsang tayo mapungso to burak ko COVID sa Pilipinas kita man lang mismo nagagubak ang mahinta sa ibang nga pungsod. Anda to kapati tuod man ibang nga pungsod nga COVID is real, but because they are using of accurate kind of test, murang gamay na. Tutuod lang, amogid man nakrako COVID sa Pilipinas. Hindi ko magpati, ako man, wala ko pa makuton, hindi ko magpati because ang rang ibang tali was the fruit kang paggamit kang antigen test which is not accurate. Ha? Tika kadlawak natin tagay pagpungsod. To the extent nga bisan gani banwang aton vaccination process na hindi pag-allow ng datura na nag-consider. Bangad siguro kita na nga dinamak na sistema sa aton health department nalaktan negosyo. No? Gaya mo sa pagpalagad, si SB Julay di Makotak, SB Mami Pilar Arosila, SB Boy Ala Alarcon. Amo diyang may SB member nga naga buligid sa kuswagan kang banwa it kolase si former SB now Municipal Administrator Condrado Mayo basta serbisyo publiko Condrado Mayo tumandak marketing kabligatan nga machineries generators abay mga kabyanan ang mga garamitan sa pangumakag pangisda. Agto ka mo dyan sa tumandak marketing sa Sentro Norte. Gimat Auto Repair Shop ni Mat Ongon. Makabiyanan kung magbakal kamo kung magpa-repair kamo kang inyong sakyan. Agto ka mo kay Mat Ongon sa Sentro Norte sa magpagwa Plato Pagtos Barangay San Juan. Mga kabiyanan kay mao man sa pagpalagad ta. Ang niyang Grand Bakiro, ang Grand Bakiro kung lagaw mo surihi bukas naman dyan ng dali na lang mabukas ang Grand Bakiro, no? Amo diyang nami nga lugar lagawan sa norte ng bayan ng Antique, especially sa Barangay Kamansian, Colasi Antique. Gaymaman sa pagpalaganta ang diyang Sibuy Sidyoso tagiya kang satellite Colasi Hub kag dyan sa Pandan. Kung magpatakad ka mo satellite
Barato lang, as low as 2,290 pesos. Sinunoy Julio Cesar Tanlangit, bata ni Atty. Cesar Tanlangit, PCL President. Ang antiki kag bilog nga Region 6. Tana ka ba ang presidente ka talaga konsyal sa bilog nga Region 6. Ngayon maman sa pagpalagata, ang Carl Aggregate Supply. Ang Carl Aggregate Supply, mga kabiyanan, baligya tanan nga feeds kang baboy, kag manok, no? Diyan sa Atubang Kantiko, sa Alpa Street. Kag magpamatsoy mo diyan ba? O, na meet matsoy na. Akto ni diyan si Carl Noel Buaya. Kaya mo sa pagpalagatang Mil San Paul Internet Cafe ato bang Chinese Star, Mr. and Mrs. Alan Alpas Aurelio ang tag-iya. Magpaidik mo diyan, magpaskaning tanan, magpasirox. Diyan ka mo agtugit, no? MRT Bal Station Manok and concrete products sa ato sa tulay dyan, no? Magpagwa pagto sa Sebasti sa right side. Kung magpiimo kamo kang bangko nga siminto, lamisa nga siminto, nga imo sa siminto, no? Masunod gid ang design moderno. Diyan ka mo paimo, masunod gid ang design. Kag may limpo, barbecue, kag lechon manok man yan. Jeffrey Martinez Balbin ang tagiya. Stronghold Insurance Company kula si Branch. Kung magbakal ka mo kang mga insurance, agto ka ng Susan Tambas, likod ka mo to Star Display Center. Ngayon mo sa pagbalagad naman banwa, ang diyang Dodoyli Bikiri, Dodoyli Pizza, Dodoyli Restaurant. Namit mga pagkaon dyan, no? Kag kung gusto nyo magbakal materyales sa konstruksyon, diyan mo bakal man. Kabaligya, taburong, amuman, mga tubig. Agto ni dyan si Mr. Christopher Barona, bata ni former Mayor Bantog Barona. Ngayon mo sa pagpalagata, mga kaminan, ang diyang si Neil Dakila. Kung mag-order ka mo baras, agto ka mo kay Neil Dakila sa barangay Diri, Barbasa. Kag kay Dadang, agto nyo dyan, kung magpadlibar mo baras sa paradahan kang series, Just Classy. Ana ni Bubilim Tanaran, no? Okay. Alang-alang na hunta sa pagpalagad. Ha? Kita ay taraman karon banwa sa Asruman lang kaysa sa San Jose ta karon. Kita ay ta sunod nga adlaw sa pagpalagad. Ako just roaming Antonio, gapasalamat gid sa inyong pagpamati. Miyag gid nga ga antik eh. Ang pinakabago at epektibo